sa kamatayan o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo amahanin ning pans kinabuhi kami sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga matubang ug mahalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi ka mong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto ang Arsobispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usap, among mga kaigsunan, mga kaliwatan,